mga igala, kumusta og may gabi kaniyong tanan kam nagpumati nini nga programa sa kanginan Jesus is our hope. Kini nga programa gipsugdan kini sa inyong mga higala nga mga Seventh Day Adventist. Jesus is our hope, usa ka programa sa kanginan nga gituyo pagmugna aron kita matagan og insakto og kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makahimo kanatong andam sa karong pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Well, mga higala, magampo kita. Amo nga dalaygon og silimbahon nga Dios ninintak naa sa kagabhion. Ikaw among giday og gipasalamatan tungod sa imong pagkamayos matag usa namo ka mga kinabuhi. Ninintak na o Dios samtang sa gihapon magapadayon kami sa pagpatalinghog sa imong mabilang pulong pinagi nini nga programa. Kami nagahangyo diha kanimo nga ikaw magapanalangin sa matag usa nga samtang magapatalinghog sa imong bilang pulong ang giya sa balang Espiritu Santo amo nga mabatnan aron nga sa diin ang imong mga bilang pulong among mapatalinghogan kini among masabtan o Dios makahatag og dugang kalig-on kabaskog sa mga pagtuog pagpangalagad diha kanimo. Salamat o Dios nga sa kanunay ang among mapaghangyog pagampo imo nga ginahatag busa usab nining taknaa kami nagahangyo diha kanimo nga unta ikaw magapasaylos matag usa namo ka mga kasalanan nga nabuhat batok diha kanimo. Kining tanan namong ginalauman nga madawat pinagi lamang kang Kristo Jesus nga manluluwas. Amen. Well, mga kaigsunan ug mga kaigilaan, welcome na itong programa sa kanginan Jesus is our hope. Sa gihapon kami malipayon og mapasalamaton diha kaninyo sa kanunay sa pagsunod og pagsubaybay ni atong programa through Facebook Live mayngon man through radio broadcast mga kaigsunan og mga kahigalaan. Sa tanan-tanan na lang nga mga higala nato karon nga nagsunod ni itong programa. Welcome og maayong gabi kaninyong tanan mga kaigsunan og mga kahigalaan. So by the way, ato nga pasalamatan ang ato mga kaigsunan nga perminti gani sila nga nagasunod og subaybay sa itong programa dinha sa Bantayan Island, no, sa distrito ni Pastor Arnel Paalisbo dinha sa Santa Fe. Daghang salamat mga kaigsunan og makiglan sa inyo nga kanunay pagsunod og pagsubaybay nining atong programa. May manusab sa atong mga kaigsunan og mga kaiglan dinha sa isla sa Hilantagaan. Salamat mga kaigsunan og mga kaiglan sa inyo nga pagsunod nining atong programa sa kahanginan mayon man sa atong programa dinhiya sa Facebook Live mga kaigsunan og mga kaiglan. Nya sa gihapon nining higayuna dili gihapon nato may kauban si Brother John tungod sa rason nga doon na siya ginadumalahan nga crusade dito sa Mandawi. Nining gayuna kami lang ang usa ang makig-uban kaninyo ni Brother Libby og ni Brother Joel Tirana at tulumi din hiya kabukron mga kaigsunan og mga kaiglan. Kung ni apa nakig-uban si Brother John sa to kumpleto gid unta tanining gabion na karon. So alang sa pagpadayon sa programa siguro si Brother Libby doon na sa mga mensahe nga pagabasahon sa iyang cellphone. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother Isaw. Maayong gabi sa tanan natong mga pinalangga nga mga tigpaminaw, mga pinalangga nato nga mga viewers, kutob sa naminaw og naglantaw karon sa ato nga live. Kamong tanan mga higala, kinasing-kasing namo nga ginadapit sa pagpakig-uban sa atong tulumanon sa Jesus is our hope. So sa gihapon among gipahinomdom ninyo ay alamog text nga to ka Brother John tungod kay wa siya gihapon din hino. Ang inyong mga mensahe doon lang ipadangat sa akong number higala kang Brother Libby Clavis nga number aron ato nang mabasa kay ato ni padangat kang Brother John mabasa niya pero di yun mabasa nato dinhi. Di lang idritso og send o pwede sa arin mo sa ato nga live mga higala atong Facebook Live aron mo padangat og mensahe ato nang mabasa dinhi mga greetings ba o labi usnan kana mga pangutana ba may tungod sa mga pulong sino labi na sa atong gipang-discuss na nahisgutan kadtong mga pangutana nga atong ginatubag sa nanlabayng mga panahon o yun na pa mo'y nalibgan mga higala gusto mong mo-follow up. So i-text na din ipadangat na din sa programa aron ato nang matagaan og dugang pagpatinaw niya ng pangutana nga atong gikalibgan mga higala. So isenda din karon atong matiman niya palihog lang pwede alang sa atong mga viewers atong i-like kanunay atong programa o niya atong i-follow
O niya, di ta malimot higala sa pag-share niini ngadto sa atong mga friend. Ato nang i-share nga to nila aron sa inyo ni ana ang pulong sa Ginoo mukatag sa tibuok kalibutan. Kaya naman tayo mahigala nato nga tas ubang nasod, nakalalaing mga dapit. So pag-share na to, ang kanang mga higala nato, ato mga friend, makakita na higala sa ato nga programa. So mabless po sila pinaagi sa ilang pagtanaw o pagpamati sa mga pulong sa Ginoo. Okay, nilang ko'y basahon mga higala. Okay, Good Abe's Brad, atong pista diri sa Atua, Brad. Kisa man ni siya. Good Abe's Brad, atong pista diri sa Atua, Brad. Nangugos ko og bata. Unsa kaha ang sulod adtong basiyo sa Eskinol nga ang tanan nga naigo ato ng reklamo man kay panos kaayo na wa kita mahibaw unsay gisod atong Eskinol samtang gibindita or maoy gibubo sa os bata panahon sa bunyag. Reklamo kay mga panos man wa ta mahibaw ato unsay gisod ato kay panos. Ini ang panos nga ito nahibawan ka na ramang ihi. Wa ta mahibaw kung sa gisod ato ng panos man to. Manang reklamo kay dili pa to panos ni Church Spring pa to gisod ato. Dili tele mang reklamo ang maigo ni adto kay okay raman. Pero kay panos lagi niya ni pa iyang mensahe kung siya ni nga ayaw basaha ang akong number. Dila na ko basahon ay kay narabay uban nato mahigala nga bugoy-bugoy sad. Mag-atang lang og magbasa og number. Dalion dayon kopya kay binuangan dayon og text. Mana nga dila na to basahon kay parang way kuan ba, way problema. Ang importante ang mensahe lang may atong basahon higala kay mao na importante kayo. Okay, ni pa itong tanahon. Maayong pagpaminaw ni Erika Limpiado. Ito taning Limpiado, no? Maayong pagpaminaw ni Erika Limpiado diri sa Jesus is Our Hope diri sa Guadalupe from Bible Baptist. Bible Baptist tayo na, no? Salamat kayo nga minaw di ato mga higala nga mga Bible Baptist, no? Si Erika Limpiado naminaw sa Jesus Our Hope niya diha sa Guadalupe karon from Bible Baptist. So thank you kayo. Hinaot pa nga ang Ginoo magpanalangin niyo kining ato god kay Bible Baptist, Bible kanang ngalan ng Bible nagpasabot nga mutuo na silang Bible. Uni ang ato sa binhigala nga bisis sa pagtubag sa pangutana ato pod nang ibasis Biblia. Manang mo against us Bible na adako ng problema. Manang nga salamat kaayo dias Guadalupe nga naminaw karon sa ato nga programa Bible Baptist. Okay, niapod si Esther Philly Desor sa Ormoc City. Good PM Kuya Libby Dadisaw og sa tanan diha sa stasyon si Brother Joel Terana among kaaban diri og sa tanang naminaw karon pakigreet lang ko ni Pastor Gisrel Losero og ni Brad Noel Gonzales. Salamat kuya, salamat po Esther Philly Desor sa inyong makanunayon nga pagpamati diha sa pulong sa Ginoo. So hinaot pa ang Ginoo sab maglig-on sa inyong pagtuo nga magmalahutayon sa pag-alagad hantod sa pagbalik sa Ginoo. Okay, akong ibalik ang panahon ni Brother Isaw alang sa pagtagad sa mga mensahe nga nidangat din sa ato nga live mga higala. Brother Isaw. Okay, daghang salamat Brother Libing at ito mga kaigsunan og makiglans paghatag og pagtagad sa kiniya maminsahe nga midangat dinhiya sa ato ang programa niya si Brother Ronilo Itang watching from Saudi Arabia. Ingon siya mayong gabi na usab kaninyo Brother Isaw, Kuya Libby og sa tanan nga nagasunod ning programa
God bless. Mayong gabi usab Brother Joel, God bless. Aniya sab si Brother Joseph Kimno watching from Dakit Bugo. Mayong gabi usab diha kaninyong tanan sir. Brother Isaw sa tanan nga naminaw karon og diay manihapon taninyo sir. Brother Isaw nanihapon mi diri karon uban sa akong pamilya og nagasabay kami sa pagpaminaw sa ato nga programa. Salamat sa pagbasa Brother Isaw. God bless sa tanan. So salamat sa Brother Joseph Kimno uban sa imong pamilya nga kanunay nagsunod sa ato nga programa. Then enjoy sa inyong panihapon. Niapod si Brother Sammy Cuiba. Mayong gabi ninyo tulo mga brad. Niasab si Brother si Sister Jeannie Arrogante Baptista. Good evening to all. Niasab si Lipon. Mayong gabi kay Libby o kay Isa watching from Simbuan na Ilon. Simbuawan ni siya. Simbuawan na. Simbuan may nakabutang. Birthday ko diha ila ni Tiyo Nestor o ni Tia Bergie. Anak din ni Brother Libby. Lipon. God bless na lang sa tanan naminaw. So salamat sa inyo nga pagpaminaw karon. Unya mayong gabi ni Brother Nestor o ni Sister Bergie din ha. Niapod si Brother John Lubitanya. Yun siya, mayong gabi mga kaigsunan. God bless. Niapod si Brother Jix Sumalinog. Good evening ninyo duha brad. Tulo mi diri aron Brother Jix. Niapod nakig-uban ka nato si Brother Joel Tirana. Diniasab sa to nga pikas monitor ato sab nakita nga nakiguban kanato si Pastor Pedro Golina Rosales watching from Kawayan Masbate. Niapod si Sister Analisa Arabis. Niapod si Brother Siloy Del Tam. Niapod si Sister Jima Apruebo ni Cesario. Niapod si Brother Solel Boyna watching from Daan Bantayan. Niapod si Brother Abner Delio. Niasab nakiguban kanato si Brother John Moses Rosalios Puyot watching from Cumbado Bagay. Niasab si Sister Maricel Flores watching from Cavite. Niapod si Brother Erwin Juanes. Niapod si Sister Regine Condrilon watching from Dawis Maya. Niapod si Sister Lizelle Pilayo Baldosa. Sa pagkakaroon mga kaigsunan og mga kaiglan mga panay ang atong nakita nga nagsunod og nagsubaybay sa ato nga programa. Unya ato sab nga pasalamatan ang atong mga higalang, atong mga viewers nga nag-share sila sa atong program. Naka-reach out na taron og 27 shares mga kaigsunan og mga kaiglan. Well, dili na ta maglangay mga higala og mga igsoon ngadto na tas paghatag og dugang adto na tas paghatag og pagtagad sa pangutana nga ato nga pagasula-suluhan karon nga kini nga pangutana gitext ni ngadto kang Brother John nya gi-forward gyapon ni sa to atong kidi man siya maka nganhi tungod lagi sa crusade nga iyang gihandulan didto sa Mandawi. So ang pangutana nagkanayon nga nag-ingon dinhi matud pa sa pangutana nga yun dinhi mayong gabi mga brad. Nganong manghilabot man mo, magbuot day mo og Domingo ang among bantayan. Salamat brad, si Jojo ni inyong tigpaminawan. So ako nga sublion alang sab sa ato nga mga listeners nga gusto nga mo contribute nga naghisgot ang pangutana nga nagingon, mayong gabi mga brad, nganong manghilabot man mo, magbuot day mo og Domingo ang among bantayan. Salamat brad, si Jojo ni inyong tigpaminawan. So salamat Brother Jojo sa imong manindot nga pangutana nga gipadangat dinhiya sa ato nga programa. Bahin nimo nining imong pangutana nga nganong manghilabot man mo, kita dinhiya sa kanginan wa ta manghilabot og unsay baruganan or pagtuo ninyo dinha. Nahog lang nga inyong sabton nga nanghilabot tungod sa rason kay doon na tay mga butang nga mahisgutan dinhiya mga kaigsunan og mga kaiglan nga mahimong against sa inyo ang mga gituohan. Pananglitan bitaw ang ato nga kini ang programa mga kaigsunan og mga kaiglaan naga-base ni ang kini ang topiko sa inyo ang mga pangutana. Panahon nga dunay pangutana nga modangat dinhiya nga maghisgot may tungod sa mga pagtulunan sa pundok, wala na namo tuyo nga tuyoon nga paghisgot aron nga hilabtan ang inyong pagtulunan sa mao nga pundok.
kun dili mga kaigsunan ug mga kaiglan, nahimo lang na nga mahisgutan sa atong programa tungod kay mao man usab ang pangutana. Sublion namo dinhas kanginan, wala ta magpanghilabot or wa ta manghilabot, igo ratang nagpasabot sa mga pangutana nga gipadangat dinhas atong programa. O kanunay natong hinumduman nga kining atong programa based on the Bible ni mga kaigsunan og mga kaiglaan. Sama bitaw ni ron sumpay sa pangutana nga nagisgot, magbuot day mo og Domingo ang among bantayan. Mga kaigsunan og mga kaiglaan, kami dinhiya wa gid mi magbuot or di gid mi maingon nga masuya kung asa mo or unsang adlaw ang inyo nga bantayan. Ang amoa lang dinhiya sa atong programa, gipasabot lang namo o gihatagag katinawan, gihatagag tubag ang pangutana nga gipadangat dinhiya sa atong programa. Ni mahitungod dining imong programa ay imong pangutana nga nagisgot ka, ngano nga manghilabot man mo, uy, wa gid ta mo imo og pagpanghilabot dinhiya higala. Kun dili nagpasabot lang ta sa pangutana nga gipadangat dinhiya sa atong programa. Sama bitaw ni ron imong pangutana nga nagingin ka, magbuot day mo og Domingo ang among bantayan. Aw, di gid mo namo butan og unsang adlaw ang inyo nga bantayan. Basta dinhiya sa atong programa, magpasabot ra gid ta mga kaigsunan og mga kaiglaan kung unsa gid og ang gitudlo sa balaan nga kasulatan. Ngano nga dinhiya sa atong programa magtudlo og maghisguta bahin nining mga butang nga mga kaigsunan og mga kaiglaan? Tungod kana sa rason kay mao may gitudlo sa balaan nga kasulatan nga insakto. Kung imong lantawon og susiyon ang ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16 nagingon, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios nga may katuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. So kung imong lantawon ug susiyon, ang tibuok nga kasulatan kini tuyo nga gibuhat sa Dios aron kitang tanan matudloan diin, matudloan sa insakto nga pagtulunan sa atong pagpuyo niini nga kalibutan mga kaigsuonan og mga kaiglaan. Bahin niining adlaw nga igpapahulay or adlaw nga tingsimba mga kaigsuonan og mga kaiglaan, wa gyud mi paki kung unsang adlaw ang inyong gibantayan or unsang adlaw ang inyong simba. Ang amo lang dinhi igo rami nga mipasabot sa mga pangutana nga gipadangat dinhi sa ato nga programa. Kung imong lantawon ug susiyon mga kaigsuonan ug mga kaiglaan, ang gitudlo sa Biblia may tungod sa adlaw tigsimba ngadto sa Dios, imo gyung makita og unsay gitudlo dinhi. Kung atong tan-awon mga kaigsunan ug mga kaiglaan niya, kung balikan ta ang butang nga gisgutan nas mga nanglabay nato nga programa, sa Exodo kapitulo 20 bersikulo 8, mga kaigsunan ug mga kaiglaan 9, 10 ngadto sa 11, ingon ani ang atong makita dinhiya, nagingon, hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagbalaan nini. So kung imong lantawon ug susiyon, ang Dios mismo nagsulti siya nga ang adlaw igpapawlay gikinahanglan nga atong paghinumduman og ato nga kini ang balaanon mga kaigsunan og mga kaiglaan. Nan kung atong padawon nagingon, apa sa unom ka adlaw magbuhat ka ug buhaton mo ang tanan nga imong bulaton. Apa nang adlaw nga ikapito mo usa ka adlaw nga igpapahulay alang kang nilubang nga imong Dios. Kung imong lantawon ug susiyon mga kaigsunan ug mga kaiglaan, imong makita og unsay gisulti sa Dios nga dunay unom ka adlaw ang tawo nga magbuhat sa tanan niyang mga buhaton. Apan sa ikapito ka adlaw, kinahanglan ang tawo mo pahulay og magbalaan nining adlaw mga kaigsunan ug mga kaiglaan. Karon kung imong lantawon og susiyon mga kaigsunan ug mga kaiglaan, naghatag nig katibayan og katinawan nga dunay espesyal nga adlaw nga gitagana ang Dios mga kaigsunan, or dunay espesyal nga adlaw nga gipangayo ang Dios dinhian natong mga tao nga nianang adlaw gikinahanglan mo pahulay tag mosimba tangadto sa Dios. Kung imong lantawon og susiyon nagingon, niining adlaw dili ka magbuhat, ikaw bisan ang imong anak nga lalaki,
bisan ang imong anak nga babae, bisan ang imong sulugoon nga lalaki, bisan ang imong sulugoon nga babae, bisan ang imong kayupan, bisan ang imong dumuloong nga naa sa sulod sa imong mga pultahan. So kung imong lantawon og susuyon, bisan paman ang imong bisita nga naa sulod sa imong panimalay, gidid-an sa Dios sa pagbuhat, pagtrabaho sulod sa adlaw nga igpapaulay, kay kining adlaw nga igpapaulay balaan kini o kining adlaw alang kini sa pagdaig og pagsimba sa Dios, mga kaigsuonan og mga kiglaan. Kung atong padayonon ang 11 nagingon, kay sa unom kadlaw gibuhat ni Jehova ang langit ug ang yuta, ang dagat ug ang tanan nga naa niini, og mipahulay sa ikapito kaadlaw, busa gipanalanginan ni Jehova ang adlaw nga ipapawlay og gibalaan niya kini. Kung imong lantawon og susuyon, mga kaigsunan og mga kiglaan, niining bersikulo atong masayran nga sa din dunag adlaw nga igpapahulay, og duna lamang usa ka adlaw igpapahulay, og kining adlaw mao ang adlaw ikapito, mga kaigsunan og mga kiglaan. Karon ato kunong sulayan og tan-aw dinhi mga kaigsunan og mga kiglaan sa Biblia nga gitawag og kini ang duay version nga ang imprimatur niini, mga kaigsunan og mga kaiglaan, si Reverend Manuel Yap, mga higala og mga igsoon. O nga ato ni nga tanawon, ningon na ang gisgutan din niya. Nagingon, mga kaigsunan og mga kiglaan, sa mao gyapon nga bersikulo og kapitulo. Nagingon din niya sa Exodo kapitulo 20 bersikulo 8 sa ang Santos nga Biblia duay version. Official Bible ni siya sa Roman Catholic Church, mga kaigsunan og mga kiglaan. Kung atong basahon, nagingon, hinumdumi nga santoson mo ang adlaw sa Sabado kun pahulay. Ang kun paulay giclose parenthesis, mga kaigsunan og mga kiglaan, giklaro gyud sa mao nga Biblia nga nagingon nga ang adlaw Sabado adlaw kanang igpapahulay, mga kaigsunan og mga kiglaan. Kung atong padayonon, nagingon sa 9, sa unom kadlaw magabuhat ka o gimuon mo ang tanang mga buhaton nimo. Sa 10, apan sa ikapito kaadlaw nga iya sa Sabado kung pahulay sa Ginoong Dios nimo, dili maghimog bisan unsang buhat, ikaw og ang imong ulipong babae, imong hayop og dumudoong nga naasud sa imong mga pultahan. Sa 11 nagingon, kay sa unom kaadlaw gibuhat sa Ginoo ang kalangitan og ang yuta og ang dagat, og mipahulay sa ikapito kaadlaw. Tungod nini gibendisyonan sa Ginoo ang adlaw sa Sabado kung pahulay og ni santos kaniya. So kung imong lantawon og susuyon, mga kaigsunan og mga kiglaan, mismo sa Biblia nga ang imprimatur si Most Reverend Manuel Yap, mga kaigsunan og mga kiglaan, nagsulti nga ang adlaw igpapahulay mao ang adlaw Sabado. Nining adlaw dili ta magbuhat ni bisan unsa nato nga buluhaton, mga kaigsunan og mga kiglaan, kay kining adlaw balaan kini og alang kini sa pagdaig og pagsimba sa Ginoo, mga igsoon. Karon moingon ka nga magbuot daw mo nga Domingo ang among bantayan. Ay, og mao na ang imong gusto igala nga Domingo ang imong bantayan, wa mi dili mi mo gusto inyo nga ingon mo na mo nga abdi arigid mo sa Sabado. Di mo ingon sa inyo nga pugson gid mo nga pabantayon mo sa Sabado. Basta ang importante lang nga kamo nasayod na sa insakto nga dili Domingo ang adlaw igpapawlay kundi adlaw Sabado, mga kaigsunan og mga kiglaan. Karon kung ato nga tanawon dinhiya sa English Contemporary Bible Edition sa Leviticus chapter 23 verse 3 nagingon, you have 6 days when you can do your work, but the 7th day of each week is holy because it belongs to me. Kung imong lantawon og susuyon nagingon, but the 7th day of each week, apan ang ikapitong adlaw sa matag simana, is holy because it belongs to me. No matter where you live, you must rest on the Sabbath and come together for worship. This law will never change.
Mag-unsa ta mga kaigsunan og mga kaiglan sa adlaw nga igpapahulay maong adlaw Sabado, mao mga higala og mga igsuon mo pahulay ta og magsimba sa Ginoo. Mao nang imong makita mga kaigsunan og mga kaiglaan. Dinhi sa ato nga programa, igo ra tang magtudlo og magpasabot kung unsay gitudlo sa Biblia mga kaigsunan og mga kaiglaan. Mismo man gani ang mga apostoles og si Kristo wala mo bantay og adlang Domingo kundi ang ilang gibantayan mga kaigsunan og mga kaiglaan, ang gibantayan ni Kristo mao ang adlaw nga Sabado. Ngay kung ato nga tanawon no niya sa gitawag nato nga Biblia nga kini ang The Living Bible mga kaigsunan og mga kaiglaan, ingon ani ang atong mabasa. Luke chapter 4 verse 16 nagingon, when he came to the village of Nazareth, kining pulong when he came, referado ni ngadto kang Kristo, mga kaigsunan og mga kaiglan. Nagingon, his boyhood home, he went as usual to the synagogue on Saturday and stood up to read the scriptures. Kanang pulong mga kaigsunan nga as usual, mga kaigsunan, nabatasan ba? Kung atong tanawon, sa matag adlaw nga Sabado, si Kristo naa sulod sa simbahan. So kung imong lantawon og susiyon, mismo si Kristo ang gibantayan adlaw nga Sabado. Ngani kung atong padayonon ng 31 nagingon, then he returned to Capernaum, a city in Galilee, and preached there in the synagogue every Saturday. Kanang pulong every Saturday mga kaigsunan og mga kaiglan, dili lang na kay kausara, kundi sa matag adlaw Sabado si Kristo magpahulay, magbalaan sa adlaw igpapalay naa sulod sa simbahan mga kaigsunan og mga kaiglaan. So kung imong lantawon og susiyon, mismo usab si Kristo nagsunod og nagbantay sa adlaw nga Sabado. Ngani bisan man ang mga apostoles, kung atong lantawon og susiyon mga kaigsunan og mga kaiglaan, Buhat kapitulo 13 bersikulo 42 hangtod 44 nagingon, og sa pagpanggula nila ni Pablo og ni Bernabe, ang mga tao mihangyo kanila nga kining mga butanga ikausab unta pagsugilon kanila sa sunod nga adlaw nga igpapahulay. So kung imong lantawon og susiyon kanang pulong og sa pagpanggula nila ni Pablo og ni Bernabe, but pasabot gikan sila sa sulod mga kaigsunan og makiglan, gikan sa sulod sa established semento. Kung aton tanawon kanang pulong Pablo og Bernabe, sila membro sa mga tinun-an ni Kristo or mga apostoles. Kung imong lang tawon nagingon unta pag ikausab unta pagsugilon kanila sa sunod nga adlaw nga igpapahulay. Kanang pulong sunod nga adlaw nga igpapahulay, but pasabot di ay nga ang mga tinun-an ni Kristo nagsunod og nagbantay usab sa adlaw nga igpapahulay nga mao ang adlaw Sabado. Kung atong padayon 43 nagingon, og pagkatapos na sa tigom sa sinagoga, daghang mga Hudiyo og mga masimbahong kinabig ngadto sa tinuhan sa mga Hudiyo, mikuyog kang Pablo og Bernabe. Kanang pulong daghang mga Hudiyo og mga masimbahong kinabig ngadto sa tinuhan sa mga Hudiyo, but pasabot niya na mga kaigsunan og mga kaiglan, dunay mga tao day nga dili mga Hudiyo nga nagtuo na nagsunod usab sa adlaw nga Sabado. Kung atong padayono nagingon, og sa pagkasunod nga adlaw nga igpapahulay, hapit ang tanang nga nagpuyo sa syudad nagkatigom sa pagpatalingog sa pulong sa Dios. Kung imong lantawon og susiyon mga kaigsunan og mga kaiglaan, imo gyud makita nga si Kristo nagsunod og nagbantay sa adlaw nga igpapalay mong adlaw Sabado. Ang mga tinun-an ni Kristo nga mga apostoles nagsunod og nagbantay sa adlaw Sabado. Karon mangutana ka higala, nganong manghilabot man mo, magbuot daay mo og Domingo ang among bantayan? Kung imong lantawon og susiyon, dili ni pagpanghilabot ang atoa, kun dili pagpasabot nga ang adlaw igpapalay dili Domingo, kun dili adlaw Sabado mga kaigsunan og makiglan, sumala sa balaan nga kasulatan. So sa dili pa nako yatag ang panahon kang Brother Joel Torres paghatag dugang pagpasabot sa pangutana, ato sa ni basahon na puno nga mensahe ni Brother Marlo Ramirez Oswa, watching from Oswa Maya, Daan Bantayan. Ni sa good evening to all. Niapod si Sister Jimeline Gomez Tikling.
Mayong gabi ninyo igsoon, nagtan-aw miron sa inyong program from Kabangkalan, Placer Masbate. Oy, daghang salamat sa itong mga kaigsunan din sa Kabangkalan, Placer Masbate. Og mayong gabi kanyang tanan. Yapod si Sister Jinimel, Pianyar Bilyastike. Mayong gabi sa tanan, watching from Danau. God bless everyone. So salamat sa itong mga kaigsunan nga taga Danau nga nagsunod sa itong programa. Brother Joel? Okay, salamat Brother Isaw no. Niyato sang pasalamatan ang atong higala nga naghatag nining mong action no sa ang iyang gipadangat dinhi kay ingon man siya nga nganong manghilabot man ta nga nagbantay sila adlang Domingo. Subot pasabot naminaw ni siya unya reaksyon niya sa dihang nakadungog siya nga ang adlaw igpapahulay Sabado unya nalakbitan ang adlaw Domingo no. So salamat higala niya nang imuhang gipadangat karon. Kami wala mi ingon nga nang hilabot kabahin sa gibantayan nga adlaw Domingo. Kundi kami dinhi naga tuki lang mi sa balaang kasulatan pinaagi sa mga pangutana nga midangat dinhi tungod kay kanang mga pangutana nga among gitubag wa na namo gituyo nga mao gyud among himuon nga topiko kada gabi. Matag gabi lain-lain ang mga topiko nga pagatagdon dinhi. Pero dunay mga higayon nga kanang pangutanaha o dili man pareho pero sulusama ang tumong no. So kada gabi ginatubag nga dunay gabi nga mabalik-balik ang sulusama nga pangutana o niya ang tubag mao ra pod mao na nga ang atong gihimo dinhi mga higala mao ra gyud ang pagpasabot kay dinhi sa balaang kasulatan kay nakasentro magidas balaang kasulatan. Daghan kayog mga pagpamatuod ng adlaw pahulay Sabado. Wa na magpasabot nga gibutan ang mga nagbantay sa adlaw Domingo, kundili gipahibalo lang namo mga higala ang among nahibaluan nga naa sa balaang kasulatan. Kayog magingon mi nga ang adlaw papahulay Domingo niyang naa sa balaang kasulatan ang adlaw papahulay Sabado, adako na kayo ng salikwaot kay ang among gisulti ang wala diha sa balaang kasulatan. So atong gigamit mao lang ang naa dinhi. Kung doon na tayo mabasa nga ang adlaw papahulay Domingo, ngunogong dili natutuhan. Kung doon na tayo mabasa sa balaang kasulatan, pero kaya nga itong mabasa mga higala, Sabado man. Daghang mga verses sa Bible nga atong makitaan sa nagkalain nga mga version, ang adlaw papahulay, Sabado gyud. Anhita sa gibinisaya ni Cardinal Rosales nga mayong balita Biblia, kaning green ang kolor. Dinhi sa Juan 19 mga higala, versikulo 31, hangtod ngadto sa unahan doon na may giaso dinhi nga naghisgot mga higala may tungod sa adlaw papahulay katuning panahon sa paglansa ni Ginoong Hesus. Nagingon dinhi sa 31 ngadto unahan atong tanawon dinhi Juan 19:31. Ang mga Hudiyo minghangyo kang Pilato nga balion nila ang mga batiis sa mga tawo nga gilansang sa krus ug unya kuhaon sila. Gihimo nila kini kay Biyernes man kadto adlaw sa pagpangandam og dili sila buot nga magpabilin ang mga lawas didto sa cross sa adlaw igpapahulay sanglit ang umaabot nga adlaw igpapahulay balaan man kaayo. So gihimo to nila mga higala gihangyo nila sa Pilato among kuhaon ang mga lawas nga gilansang des cross kay di may gusto nga magpabilin na sila sa adlaw igpapahulay. Unsa ba adlaw day gikuha nila gihangyo ngadto kang Pilato? Biyernes. Sunod sa adlaw Biyernes mga higala mao na ang adlaw igpapahulay. O niya padayonon nato sunahan kay atong gibasa Juan 19 man to 31. Atong padayonan sunahan usara gyud ni kapalid ang distansya. Adto tas Juan kapitulo 20 bersikulo 1. Sayo sa Domingo sa buntag samtang ngit-ngit pa si Maria Magdalena miadto sa lubnganan og nakita niya ang mga bato naligid na gikan sa baba sa lubnganan. So, pagka Domingo ana, nangadto sila sa lubnganan. Muatras tagamay, gikan sa Biyernes, adlaw sa igpapangandam, sunod sa Biyernes, musugod ng adlaw igpapahulay, adlaw na nga Sabado, human sa adlaw igpapahulay nga mga Sabado, pagkaabot sa Juan kapitulo 20, igiaso din nga, sayo pagka Domingo sa buntag, samtang ngit-ngit pa, si Maria Magdalena miadto sa lubnganan og nakita niya ang bato nga naligid gikan sa baba sa lubnganan. Subot pasabot mga higala, ang adlaw papahulay kana gyung tunga-tunga sa adlaw nga Biyernes ug sa adlaw Domingo. So wa man gyud na mahimo nga ang adlaw papahulay ang Domingo. Ang kana man gyung adlaw papahulay kana man gyung tunga-tunga sa Biyernes
O niya, tunga-tunga sa Biyernes og sa adlaw Domingo. Sa mga adlaw adlaw Sabado. So ato nang gisulti din ni manghigala nga adlaw papahulay dahil Sabado. Gani, dunay mga binisaya nga gihubad sa mga pare o sa niana si kananaang Monsignor Emmanuel Yap. Naghubad sa Biblia nga Latina ngadto padulong sa binisaya nga nang gitawag og duay version. O niya, mabasa nato ang iyahang gihubad diri ta mo sampol sa Exodo kapitulo 20 bersikulo 8 hangtod sa 11. Gisaysay niya dinhi pag tarong giklaro gyud niya nga unsang adlaw ang igpapahulay. Gipahibaw gyud niya. Siya pagani na o sa pagani na siya ka Monsignor, no? Sa Exodo kapitulo 20 8 ngadto 11 mao na tumabasa. Hinumdumi nga santoson mo ang adlaw sa Sabado kun pahulay. Kinsa may naghubad ana? Ang naghubad nini mga higala kadto pong nagbantay sa adlaw Domingo. Gihubad nila nga ang adlaw do ipapahulay Sabado. Unya sa 11 nagingon kay sa unom ka adlaw gibuhat sa Ginoo ang kalangitan og ang yuta og ang dagat og ang tanang mga butang nga naa kanila og mipahulay sa ikapito ka adlaw tungod niini gibendisyonan sa Ginoo ang adlaw sa Sabado kun pahulay og misantos kaniya. Ang pangutana karon, nagbuot ba day mi sa amo ang pagsulti mahitungod sa papahulay og ingon man sa pagbantay sa adlaw Domingo? Wala. Igo ra namong gisulti ninyo mga higala kung unsay mga kamatuoran nga naas bala ang kasulatan. Nga naman, kay pahimangno na sa Ginoo. Gani dunay pahimangno ang Ginoo dinhi sa libro sa Isayas. Atong tanawon unsay pahimangno sa Ginoo sa libro sa Isayas 56 bersikulo 1 ug 2. Mao ning pahimangno o advice sa Ginoo alang nato. Nag-ingon dinhi sa Isayas 56 1 ug 2, kini mao ang giingon ni Jehova. Bantayin ninyo ang hustisya. Kanang word nga hustisya mga higala ato ng pamabuan. Hustisya gani kinahanglan patas, way pinalabi. Angay gyud. Kadi man na hustisya nang nay pinalabi, inhustisya man na. So ang gisgutan din nagingon, kini mao ang giingon ni Jehova. Bantayin ninyo ang hustisya og pagbuhat sa pagkamatarong kay ang akong kaluwasan hapit na moabot og ang akong kamatuoran igapadayag. Bersikulo 2, bulahan ang tao nga nagahimo nini og ang anak sa tao nga magapadayon niini nga nagabantay sa adlaw nga igpapahulay gikan sa paglapas niini og nagapugong siyang kamot gikan sa pagbuhat sa bisan unsa nga daotan. Sa atong gibasa mga higala kinsay bulahan kadtong nagpadayon sa pagbantay sa adlaw igpapahulay mga higala. Mao ni ang gitawag og bulahan. Sa English blessed. Unya sa lain pang pinulungan malipayon or swerte mga higala. So asa may atong pilion kanang bulahan ta o di ta bulahan? Daghan nato ang mupili nga ganahan gidas bulahan. Siyempre ang pangutana karon, mosunod ba ta sa gisugyot sa Ginoo nga ang adlaw igpapahulay atong sundon? Kay aron mahimutang apil sa bulahan. Di man pwede nga igoratang muangkon pero inighumandig angkon nato. Awa lang na sa atong buhat. Kaya ang Ginoo biya nagpasidaan mga higala sa unang Juan 2:3 ngadto 4 nagingon na Ginoo, kadtong tao nga nakaila kaniya apan wala magbantay sa sugo baka ko ng tawhana og wala kaniyang kamatuoran. Bisan pagkapilata nakahibalo sa adlaw papahulay nga adlaw papahulay sa Sabado diay pero wa ta mosunod sa Ginoo. Nahimo ra gyud tang bakakon mga higala. Nga naman kaila ta Ginoo pero wa ta mosunod siyang mga patakaran, siyang mga balaod, siyang kasuguan. Ingno na ta sa Ginoo bakakon kang tawhana og wala nimo ang kamatuoran. So higala nining taknas kagabihon karon kining among gisulti dinha kaninyo mga kamatuoran ni nga angay natong tamdan tungod kay ang Ginoo gayod mao ang nagsugo niini mga higala. Katapusan bahin mga higala sa dili pa nako itunol kang Barlibi. Amo lang gyud ning himo mga higala tungod kay dunay mabasa dinis ikaduhang Timoteo kapitulo 4 mga higala. Nagingon sa bersikulo doon na nako sa 1, kapitulo 4 bersikulo 1 hangtod sa 2 nagingon dinhi. Sa tubangan sa Dios og ni Kristo Jesus nga mao ang maghuhukom sa mga buhi og sa mga patay og pinaagi sa iyang pagpadayag og sa iyang gingharian
ako magatugon kanimo niini. Nagsulat ini si Pablo ra ba? Anya nagingon sunahan, bersikulo 2. Iwali ang pulong, may kahigayunan ka o wala, magmadasigon kanini. Himoa ang pagpamadlong, ang pagsaway og ang pagpanambag diha sa tumang pagkamapailobon ug sa pagpanodlo. Ang atong gihimo dinhi mga higala, mao lamang ang pagwali, pagsulti sa pulong sa Ginoo, o niya pagpamadlong, pagsaway o kon pagpanambag o kon pagtudlo mga higala. Unsa man gitudlo nato? Mga kamatuoran nga naa sa balaang kasulatan nga di gyud na pwedeng atong itago-tago tungod kay gisugo na sa Ginoo nga ato ng bantayan mga higala. Okay, so sa dugang pagpasabot nining bahina, itunol ko kamo ngadto kang Brother Libby sa dugang pangkatinawan. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother Joel. Salamat sa pangutana nga gipadangat din sa aton tulumanon. Ang pangutana higala naghisgot mahitungod sa gyud sa to magbuot man mo sa Tabalisaw. Ngon siya, Brother Libby, nga nganong manghilabot kuno ta? Magbuot ba day tag Domingo ang ilang bantayan? Okay, daghang salamat, no? Wa mami nagbuot higala, no? Andin sa atong programa magtubag ra gyud mi sa mga pangutana. Mga tubag nga among gihatag kay mao nay mga tubag diha sa pangutana. Among gipasalig nga ang mga pangutana ang tubag ato sang ibase sa Bible. Ano dapat nga ang kabubuton sa Dios mao may matuman kay naamnas pangadjion gud nga matuman ang imong pagbuot diri siyota dili ang amo. So ang kun atong kwentahon ang pagbuot sa Dios mo'y atong sundon. Dili ang pagbuot sa usa ka tawo higala. Asa man mabasa ang pagbuot sa Ginoo? Ang kaubuton sa Ginoo naas balaan na kasulatan. Kay nag-ingon ba sa Ginoo sa Mateo 7:21, dili ang tanan magtawag kanako Ginoo Ginoo makasulod sa ginharian sa langit, kundili kadtong nagatuman sa kabubuton sa akong amahan nga naa sa langit. Ang matinumanon man mo'y paadtuon gud sa langit. Ang matinumanon sa sugos Ginoo kanang pagkasultiha si Ginoo namulong ana. Kag nagtuo ta kang Kristo higala, mao na giingon niya nga ang pagtuon unya sa langit siyang pagbalik ang dalawon nito mga tao nga matinumanon kung unsay gisugo sa Ginoo, unsay giingon sa balaan na kasulatan. Nipagyo kung basahon dinhi ani nga Biblia sa Pinadayag kapitulo 22 onya sa bersikulo 7. Paminawi ha kung basahon diri niingon si Jesus, hapit na ako moabot. Bulahan ang mga tao nga nagatuman sa mga gipang-ingon sa Dios nga nasulat ni ining libro ha. Ang Ginoo hapit na mabalik, si Jesus masulti. Hapit na gyud ko moabot. Hapit na ko mabalik. Bulahan ang tao, tao gisgutan. Mabisang mo sa rasaha, tao mo na, general man. Bulahan ang tao nga nagtuman sa gipang-ingon sa Dios nga nasulat ni ining libro ha. Dios Biblia ba? So nanginungdan nga ang mga pangutana among tubagon diha sa Biblia. Unya nagbuot ba ni wala? Among gitubag kadunay pangutana mahitungod sa adlaw Domingo. Papahulay ba? Manay kalabanan pangutana. Ang among tubag dili nga naman kay walay mabasa sa Biblia nga nagsugo ang Dios nga ang Domingo maoy adlaw igpapahulay. Kay ang Biblia nagtug-an at higala ilabihang daghanang bersikulo sa Biblia ang gitug-an ikapitong adlaw Sabado mao ang gitudlo sa Biblia nga adlaw nga igpapahulay. Pero ang dili pa mabantay sa giingon sa Ginoo Dios Biblia, wala man sa kaso kay
kita iya tagsa-tagsa man ta higala og buot sa atong kaugalingon. Tagsa-tagsa man tag pili god. Kung gusto tang mopili nga maluwas, mutuman tas giingon sa Ginoo. Pero og naghandom tang malaglag, aw supako nang gunaton giingon sa Ginoo. Among ikaingon dinhi nga walay sugo sa Ginoo diha sa Biblia nga nagsugo ang Dios nga Domingo adlaw ng ipapahulay. Gani ang kardinal si Cardinal Gibbons Mahigala ning uyon aning sultihan na mo nga way sugo sa Biblia. Tanawa ang libro. Nagani ni libro niya nga The Faith of Our Fathers sa page 111. Kang James Cardinal Gibbons na Catholic Cardinal. Pero unsa may pamahayag ni Cardinal Gibbons sa iyang libro nga iyang gisulat. Ingon siya, you may read the Bible from Genesis to Revelation, and you will not find a single line authorizing the sanctification of Sunday. The scriptures enforce us to observe Saturday, in which we Catholic never sanctify. Ang pamatuod ni James Cardinal Gibbons, pwede nga atong basahon ang Biblia. Gikan sa sinugdanang libro, Genesis, paingon sa katapusang libro sa Biblia nga pinadayag. Ingon siya, dili gyud ta kaagi bisag usa na lang kalinya nga nagsugo ang Dios nga atong balaanon ilhon nga ipapahulay ang adlaw Domingo. Ingon siya, ang Biblia hinuon nagpugos kanato sa atong relihiyoso nga pagbantay sa pagkaadlaw ng Sabado apan kitang mga Catholic wala nagatuman niini. Wala nagbantay. So, nitugaan si Cardinal Gibbons na dili mabasa sa Biblia. Kaya naapat nga mabasa sa Biblia nga nagsugo ang Diyos. Nga Domingo na may adlaw nga pahulay giili sa adlaw ng Sabado. Siguro huwag na amang gali mabasa, may kadagat na premyo. Pero wala mong di mabasa. Ang mabasa nun higala, why mabasa sa Biblia, manay pamatuod sa mga kardinal. Why mabasa sa Biblia? Naamay Domingo mabasa sa Biblia, pero dili ipapahulay. Adlaw sa pagkabanhaw, o gaban ba? Why sugo? Wa, tali ni Masayo po si Cardinal Rosales, o si Cardinal Gibbons, tungod kay siya usab ang kakardinal nga nagsulat og libro og nagbasa sa Biblia. Og siya pagbasa, ingon siya, way mabasa sa Biblia nga Sunday, adlaw nga balaan. Ang Biblia nagsulti, Sabado hinuon pero kita wala nagbantay, ana. Karon, pangutana, kinsa man di ay nag-imbento nga ang Domingo ilhon nga ipapahulay? Ay Pilimiro, pagka-convert yun ni Constantino nga ris Kristiyano, kay mga Sabbath keepers biya ni tanan nagbantay Sabado biya sugdanan. Pagkahimog yun nga Kristiyano ni Constantino nga Emperador sa Roma, Emperador Roman Emperor man siya, matod pa sa encyclopedia niadtong Marso City 321, naghimo siya decree mahitungod sa adlaw Domingo. Kay ang mga pagano nagsimba sa adlaw, San Jose po sila. So doon na si handom nga iyang kaubang pagano, iyang dalihon, paingon sa Kristiyano, na anad naman sila bantay Domingo kay mga San Jose po man sila, alam nang pasidungog ang Domingo nga to silang Dios nga adlaw. Iyang ginahuna nga, iyang gi-introduce Kristiyano. Si Kristo na banhaw man sa Domingo. Domingo nang atong ipapahulay. O niya, naunsang gi-aprobahan man po sa simbahan. Pagkatuig 336, Idi Higala,
matod pa sa katekismo gisulat ni Peter German, The Convert's Catechism of Catholic Doctrine sa page 50. Giingon man sa katekismo, pangutana, Pelimiro, unsang adlaw ang adlaw pahulay? Tubag, Saturday, ang adlawng igpapahulay. Gitubag o Saturday, ang adlaw pahulay. Sunod pangutana, nganong Domingo man lagi atong gibantayan, di man adlaw Sabado? Ang ilang tubag mao ni, we observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church in the Council of Laodicea AD 336 transferred the solemnity from Saturday to Sunday. Anara, na ay personal admission ng higala. Ang mabasa matod pa, atong gibantayan ang Domingo o dili ang adlaw Sabado. Tungod kay ang atong simbahan, ang atong simbahan, ang Catholic Church, sa Concilios Laodicea, niadtong 336 AD, atong gibalhin ang pagkabalaan sa adlaw Sabado ngadtos Domingo. Sa ito pa sa panlabalhin na Sabado gid ay gibalhin ang adlaw Sabado ang pagkabalaan ngadtos Domingo. Niadtong tuig 336 AD mga higala. So nagpasabot nga ning biya sa eksaktong pagtulon-an sa Biblia na influensya ni Constantino, gibiyaan ang adlaw Sabado gapahulay. Sila'y nagbuot ilang kaugalingong pagbuot. Nagpasabot higala nga ang Domingo pagtulon-an lamang hinimos tao. Og si Ginosos bugat kaning pamulong ni Ginosos sa nakasulat dinhi sa Marcos Kapitulo 7 o niya 7 ngadto sa 9. Ang pahayag din ni Ginosos, ingon siya, kawang lamang ang inyong pagsimba kanako, kay inyong gitudlo, ingon nga balaod sa Dios ang mga sugo nga hinimo lamang sa tao. Kawang lang daw ang atong pagsimba kaniya. Kung ang atong gipantudlo, mga pagtulunan nga hinimo lang sa tao. Hinimo raman sa tao ng Domingo igpapahulay. Nigaingon si Ginosos, midugang pesos pangingon, maantigo gayod kamo, nga mosalikway sa balaod sa Dios aron lamang matuman ang inyong kaugalingong pagtulunan. Tiyaw mo na, si Ginosos na mahayag na, maantigo daw ang tao, mosalikway sa balaod sa Dios aron lang matuman ang atong kaugalingong pagtulunan. Higala, ang handom si Ginoo, gusto niya nga kita mahimong iyang tinuod na katauhan. Ang atong dawaton, ang sugo sa Ginoo, dili ang sugo sa tao. Nga naman, kanaingon si Ginosos, dili ang tanan magtawag kanako Ginoo makasul sa langit, kundili ang kadtong matinumanon mga higala. So, ako ibalik ang panahon ni Brother Isaw alang sa pagpadayon. Brother Isaw? Okay, daghang salamat Brother Libby sa dili pahingpit tapos na itong programa mga higala. Ato sa ning basaw na puno nga mensahe ni Brother Joseph Kimning unsiya. Igsoon na lang sa imong pangutana kaming mga Seventh-day Adventist, wala man mi manghilabot kay wala mi nagbase sa matag kinaiya sa tao. Kundi igsoon nagbase mi sa nuslat sa Biblia. Salamat Brother Joseph. Nihapod si Sister Ruth ni Cesario. Good evening mga igsoon. I'm watching. So sa dili pahingpit tapos na itong programa ni atong closing song mayuman ang atong closing prayer. Okay, magampo ta. Amahan na mo nas kita saan sa malangit. Salamat o Diyos sa mga kasayuran ang mga paminawan karon. Tuguting at kini magpabilin nga buhi sa panumduman, magagiya ka na muntanan paingon diha kanimo. Gisalig naman ng madawat sa Alonso Cristo manlawas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini lamang inyong mga higalas kanginan, Brother Joel Terana, Brother Libby Clavis. Kini usabi niyo higala, Brother Saudito. Magaingon kanyo, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.